nasaktan ko dayon. Kung saan man mo na din eh. Ayaw singgit ba kay nasaktan ta din eh. Kung saan man mo na anun din eh. Ay me, mutago ko me. Tapos ayaw ko tugan me. Tago dayon din eh. Kabantay ka ni Dini, me? Wala ko kabalang Axel. Wala din siya nilaag diri, ame? Nilag man siya pero nawala man. Asa man day siya, me? Sabi mo ba? Niingon man siya ti Axel. Muingon man siya mutago. Lagutan ni si Meme. Oy, ditugan jud oy. Sa din na si mama nagluto-luto lagi na. Bonk. Kana kay nagluto-luto na pod kay tugo na pod ko ani bay. Mulaag ka ko ilami no kay para di ko sugoon. Aha! Mulaag ko. Hmm? Me! Asa ka me? Bonk. Asa ka ba? What's up, parehada do kambinggo was this day? Me! Asa na ka me? Oy! Nalang manday ka dira me! Nagunsa day ka din eh. Bonk. Nani si Bato sa balay oy kay suguon ko ni mama. Patay ka din niya basun ka tudo. Bonk. Me kung muhani si mama me ayaw po saba. Digit ko ka promise din eh. Usinggit day kami. Storya ramagot ko ako. Tayo jud saba mi ha. Bonk. Tanawa na lang din eh. Nadulas na kami. Lumpia. Gamay naman din akong pipino, eh. Asa mo to si Dini akong sugoon? Hala! Asa naman tong bata atong nga naman to dara ganina sa kaya na nagdula-dula? Asa naman to din nila ang bataan eh? Asa naman tong bata ato naglaag-laag ang perte ba yung inita? Huh? Nagit to diri naglaag-laag tong bataa ba? Naagit to diri tong bataa to ba? Aha, naman to eh. Dine! Bayayang makulong. Patay gini na imong mama. Patay nasaktan ko dayon. Kung saan man mo na din eh. Ayaw singgit ba kay nasaktan ta din eh. Kung saan man mo na anun din eh. Ay me, mutago ko me. Tapos ayaw ko tugan me. Tago dayon din eh. Ano diha din eh. Dine! Bonk. Kabantay ka ni Dini, me? Wala ko kabalang Axel. Wala din siya nilaag diri, ame? Nilag man siya pero nawala man. Asa man day siya, me? Sabi mo ba? Niingon man siya ti Axel. Muingon man siya mutago. Lagutan ni si Meme. Oy, ditugan jud oy. Asa man siya dapit ni tago, me? Tura ti Axel oh. Na naman day ka dirang bataa ka? Nagtago-tago jud kang bataa ka dira aron di ka masuguan. Alatugan man kay kami. Alupon ti ka ron. Ali diri Dini, naglaag-laag ra ka nga di mananghid ha. Ali. Bataa ka sige taglaag-laag di ka kabalo mananghid ha. Malatugan man kay kami oy. Sud mo di ay din eh. Ala
So nagsabot-sabot juday unta mong duha. Ana si Ate Axel, nisibat siya. Pero dili suguon. What? Oh, nasaba na pod. Ikaw bata ka ha, nagtuon-tuon na jud ka ba? Di nakakabalo manangid mulakaw. Alangan mag, pundo ko sa bala, sige magag palasugo. Di po di ka magpasugo. Yun, layo, mapog, tindahan pod. Lapog kayo. Dapat mapasugo ka din eh. Paghilom nahablar ba ko? Sige, wala punti ka dira. Di na ko mula diri sunod oy kay palatugan kay ka. Tara na ka. Ay nasig, yung dira. Tara na, ulit na ka. Da, sakpan lagi.